Yeah, I'm not gonna lie, 다들 하지 뻔한 이야기, her brain fried. My lady Papa Zenny out her lady. Busog na ako guys. Ano na panakot eh. Yun na good siya, tangad yung daluto. So usually ang gamiton gud sa kuan, simple agad, asin, paminta, ahos. Pila na ka auhom pa man no? Na. Adi na, diretso na na. Magtuo na siya nga to nagluto niya. Oo. Hindi na nag-agos. Bukal mo eh. Ugasan na po yung timpla. So sa itong next step ya, atong butangan na og asin Oo. sa sulod. Asin, madig sarap. Bitsin. Paminta. O. Kuan. Star anise. Star anise sa English pa. Banaw nagbutang yun og sa kadaghan. Oo. Sunod ya is panakot. Panakot. Ahos, buyas. Dahon. O. Sal. Muna siya ang pinaka-basic yan. Common man. Kaya may uban, mulit yun. No? Ahos ra. Masap-sapag ang secret. Ahos ra. Kuan. Kini away secret-secret na yan. O, ano yung secret ni? Way tago ani. Way tago na. Reveal tanan na. Way tago-tago. Way tago ni. Sa kinsa pwede masuway ani. One for all ni. So, butangan na ang baboy guys. Ready to tahid na si Kuya. So, butangan ni Kuya guys og asin, paminta, then magic daw, yung kaya magic. So karon guys, si Kuya is magtahi na siya sa tiyan kay ibutangan naman niya og mga pampalasa. Lamas. Kalitsyon. So, magtahi na si Kuya. Dahon ang unod og tahi. Pag sigado, siyempre kay Oo. Doble nagtahi, doble. ikaw, palitsyon ka? Ha? Uy! So pagtahi, ano yan, di na basta-basta yan, no? I mean, Di na yung basta-basta maabri ni siya. pero paghuay pa, lisod gina siya tahiyon. Oo. Ilan na ka years na yan, i-practice na yan pagtahi? 2 years na. 2 years na. Pin. Kaya pag dili gina siya muawas na yung kuhan. Niyo ba niya kay butangan nila kung ano, butangan nila seafood, depende na sa luto. Oo, depende. Ang uban anak la po andaan. Ba manok yung butang, di ba? Manok. Oo. Kawan tayo paspasan yun, paspas kayo ba? Dapat paspas po kayo. Siyempre, nag-apas man ka sa oras. Oras.
So hapit na siya mahuman guys, si kuya. Si di gud mo gawas ang kuha na. Di gud mo gawas ang mga lamas na guys. Hugot kay hugot. Mga pila ka kilo gyud ang mga recommended ya for lechon? 40, Mga 50. 50. Okay. Mababa. Mga lindot pa na kadyo na ang lechon. Pero mo nang mugang-guwang na di na po na maayo, no? Oh, dugay ng luto. Pwede na ito lechon niya? Pwede ito lechon na ito? Karon. Haling pa, haling. Iya. So karon guys is nag-ready sila sa lutuan sa lechon. Muna siya ilang himo para dili na maglisod magluto, no. So mas maayo if maghimo og maglutuan nandaan para ini set up sa lechon na nadayon, di ba? So while nag-ready si kuya guys para sa iyang ikot, no. So okay na ang lechon. Ina lang i-secure na dili mahulog ang lechon ng taliyok. Kay syempre maluto man siya, so dapat naa siya ikot, no. So para mo-hold sa lechon. So sa gamit anang imong gibuhat ya. Sa gamit anang gibuhat. Aman. Kaya ba ni gibuhat? Pugong. Kung baga dili sa mahulog, no. Oh. Para safety ang tiil. Tiil o kung ibabaw. Muna siya guys ang gigamit ni kuya. Magic syrup. Also this one, Ajinomoto, no? Muna yung gigamit ni kuya. And sama ni siya, ginisa mix. Ginisa mix. So ano siyang palasa. Also ay paminta si kuya gigamit. Paminta and salt. Salt. Ay shit. Salt. So na-Pepsi si kuya guys. Maybe mo ni ang secret recipe ni kuya, no? Secret recipe. Ato makita guys, ug atong tilawan niya kung pasado ba ang lechon ni kuya. Ito guys, si kuya guys, man na siya mo lechon. Na siya ang usog mo lechon sa inupakan, no? So tawad guys, isalang na ito ang lechon. Good na. Hindi na siya pa, Juan? Ikaw na naman ng Pepsi. Hindi na itong Pepsi? Yeah. Pepsi din. Pwede na siya paugawan niya, diretso na ligo sa Pepsi. Oh. So guys, liguan ni kuya o Pepsi. Ano siya ang secret recipe ya? Pag malami ang lechon, Pepsi. So liguan ni kuya o Pepsi. Uban sayang sa Pepsi. Di ba giinom? Makini siya, dako na siya gamit po. Papuwa sa panik. Pero kausa na siya gamiton niya, inig before lang. May paibaboy yan na, giliguan pa Pepsi.
Pagka mo tamis-tamis ang lechon, ligo ang Pepsi. So okay na siya, usa ka buk. Good na siya. Oo. Then waton nga mubaga to siya. Mga pila ka oras tutuon tayo? 1 hour? 2 hours. 2 hours. So sa may technique kaya para mo crispy ang panit. Kailangan sugtiga, permintik. Sugsiga per minute. Amo na siya technique. Bagtik, mapabagtik. Okay, mamuni pangitaon sa to customer, di ba? Para Gusto crispy. nila yung inigpaak na tagiktik ba? Tagik-tagik. So guys, luto na ang lechon guys. Sige na kumakain ha. Ha? Kuha na ni kuya. Yung buhian. And then it's time to chop chop. Hindi pa nga lipuran. Natuloy ako ang lipuran. Iba naman kung naging kaptan. Okay. Isa pa rin. Baga chuy. Tada! Lechon! Nag-down, takaw. Ang imong sundaw. Kuya, tanggalin mo yan dyan. Pumakto na doon ako. Busog na ako guys.